One TV Patrol. Problema sa potable water sa Aluran, prioridad ni Mayor Gardson Mutia. Posibleng masugda na ang pagtrabaho sa bag-ong water source sa lungsod sa Aluran sa dili pa mulibkas ang 2025. Kinigi kumpirmar sa bag-ong amahan sa lungsod sa Aluran, Mayor Gardson Mutia. Siya na kanayon nga gawa sa iyang gigahin nga 55 milyones pesos. Mipasalig usab kaniya si Governor Henry Sevilla Waminal nga dugangan ang maong pasiunang pundo kon ugaling mas musubra pa ang estimated budget. Wala gayud niya tulgi ang maong plano gumikan kay gikinahanglan na pag-ayo sa mayoryang katawhan sa lungsod sa Aluran. Sa pagkakaron, ang water source nga kasamtangang gisupply sa tibuok mao ang deep well nga rotational ang pag-supply gumikan kay limitado ang kondisyon sa makina o sa transformer niini. Nabalaka si Mayor Gardson Mutia nga kon kini maguba tibuok mga barangay sa sentrong bahin bawad-an og supply sa tubig. Dako ang iyang pasalamat sa gobernador sa daling pagtubag sa problema human gipasubay sa mga personnel sa Provincial Engineering Office ang giingong water source nga na mahimutang sa barangay San Pedro, sakop sa lungsod sa Aluran. O muna akong gihanyo nga ingnan yung good siya go o pohon mulingkod ko pagka mayroon sa mong lungsod ang akong pangayoon mo una ang tubig. Pinakaunang pangayoon mo. Unya nangutana siya nako na batay source, nagnay akong source gipakita na mos litrato og nakita niya ang source, no? Then iya kong gingnan nga pila kay gasto nato ining pagpadagan sa imong tubig gikan sa San Pedro ngadto sa lungsod. Kung ako na nang gipahimuan o program of work sa atong local municipal engineer o mikabat ang program of work, no? Estimate nila og 55 million. Motong ingon sigub nga kanang imong 55 million o makulang-kulang na maabot yung 70 to 80 million. Pero sige lang kay ako ng pagtutukan mahimo ganig di na kanang follow-up kay kanang tubig mo mga importante sa lungsod, no? O may tungod yun nga unsa yun ka problema to perti yung problema kay ang gadala sa among tubig kanirang makina sa kanang deep well na dagdag oras pangon kay overhead nahadlo ko nga moabot sa paglingkod nako nga overhead ang makina mo burn out ang tubig tibok Aluran munang ako yung paninguha nga unsay diferensya gipatawag nako ang in charge sa awas. Dahil unsa magdi-diferensya nga among madisponer ang tubig nga matagan gyapon taw bisag rotation lang basta naa gyud tubig. Maingon man siya nga ang atong tunog ang tanan transformer kuana kanang nangasunog na may certification nga brand new okay ang pagkuan mo na nataod o kaloy sa Dios nagpangsyon ang among tubig karon, no? Bisan tuod og dili malukop tanan, no? At least nagi tubig. One TV Patrol.